Sa unang pagbasa, atong nadungog nga si Haring David nagpabuhat siyag sensus, no? Gusto niyang mahibalaan kung pilag yun ang iyang sakop. Unya gisilutan siya sa may nahimong sayop ni David. Nagbuhat lang mo siyang sensus. Gusto niyang mahibalaan kung pilag yun ang iyang mga ginsakupan. Ang pangutana, kung sa may purpose niya, ngano nagpahimo mo siyang sensus? Aron ba gusto niya mahibalaan pilag yun ang iyang sakop? Dili na mao ang iyang tumong kung mahibalaan niya kung pilag yun ang mahimo niyang makuha niyang mga kasundaluhan, no? It's army, almost 1 million army ang pwede niyang himuon gikan sa iyang katawhan, no? Nang anong sayop man na siya kay mas nisalig siya sa iyang army kaysa Ginoo. Nawad-an siya pagsalig sa Ginoo, nisalig na siya sa iyang gahom, sa iyang strength. Dito sayop siya, sipyat siya. Nawad-an siya pagsalig sa Ginoo kay mas misalig siya sa iyang kasundaluhan, aron buntog nilang mga kaaway. Kung musalig ta sa atong kaugalingong gahom, sa atong bahandi gay sa Ginoo, kasala ta sa Dios. Munay dakong sayop sa tao kung nagsalig lang siya sa dato man ko, dagang kong bahandi, dagang ko gahom, maabuso ka. Abusuhon nimo ang gahom imong bahandi. Kalimot na kasi Ginoo ang kana mahimo na nimo siyang Dios. Dako ka, daghang kayo mga example ana. Doon na nag-ingon nga absolute power corrupt absolutely. Makurap ka sa imong gahom, makurap ka sa imong bahandi. Nakita na natin ng mga tao karon nga mga bilyonaryo sa nahitubo nila. Kung musalig ta sa atong bahandi, sa atong gahom, sa nga mga gahom nato, but mo sabot mo, ito musalig sa Ginoo. Muna sala ni David. Pero nasayo si David na, yun ang buwan mo na usa ka hiyas ni David nga, angay nato nga, nasayop siya. Iada yung ikuan, idawat na yung saypanan, nagsori siya. Pero bisan pa sa pagsuri, gisilutan gyapon siya sa Ginoo. Mao yun na ang sala. Bisan kung gipasaylo ka na sa Ginoo, nagsuri ka na, imo gyapon maaguman ang silot sa imong sala. You suffer the consequence. Bisan kung nagsiwuri ka na, nga naman, that is divine justice. Kaya kung nga narali ka sa'yo, magsuri ka, wala na. Wala ko yung nahitabo. Hindi man na maayo. Unfair man na siya. Muna ang istorya ni David. Kita na ito ang kuhan ni David. Sayop siya, pero dali siya makaamugo sa iyong kasaypanan. Sayop bang ko? Sorry, Lord. Pero gidawat niya ang silot. Kaya iya magsayop. Sa atong Ebanghelyo, anang usahay doon nag-diferensya sa mga translation, no? Sa Bisaya, sa English, o sa Latin, o sa Greek. Sa in English, ang giingon nito nga nahibulong ang mga katagilongson ni Jesus sa kaalam nga iyang nahuptan, no? Nagwali siya dito sa ilang sinagoga, sa adlaw ipapahulay. Dati nga lagi sila, amazed lang. Maayo kayo na musulti sila, ano na sa ikaalam. Hindi siya man na nakuha ni.
Nga ang gibutang dito sa in English, they take offense at Jesus. They take offense at Jesus. Sa Binisaya, wala sila mutuo kanila. Layo kayo. They take offense na wala sila mutuo. Sa mga Binisaya sa they take offense, nasuko sila, murag na insulto sila. Pero sa Binisaya, wala sila mutuo. O sa ang wala mutuo, medyo mild lang na. Pero katong sa in English, and they took offense of Jesus, of what He said. Nganong nasuko mo sila, nganong na-insulto mo sila. Wala sila kasabot sa iyang gisulti, bisan kung na-amaze sila kasabot. Nagsukuhay man sa atong perception. Ang ilang nakita, ilang nadungo, ilang nakita, sukuhay sa ilang perception kang Isus. Anak ni Maria man siya, anak sa panday. Ordinary yung tao man siya, kailan natin yung mga igsuon. Nga naman si Manuti, lahit na siya. Adonay conflict ko. Muna, na-insulto sila ko. Dili na madawat. Ang kamatuuran, bayan kang Isus, kaya aduna naman sila yung mga perception na prejudice, bias, bayan kang Isus. Muna ang reaksyon nila. Una asad ang atong kasinatian sa atong pinadlawan lang nga mga ano na mga butang din nato masabtan nya mo reakta unya ano na yung mga tao nga ato nang nahusgahan tungod sa atong nakita sa iya external ay nga na naman na siya prejudice bias sa katao. Ato na siyang husgahan base sa atong nakita, no? Physical appearance. Di ka mutanaw pag we do not look closer. Kinsa gyud siya kay nanatay idea ba hindi? Bias na siya. Nga na maguna siya. Sa in English, do not judge the book by its appearance. Ay, bati ba ng libruhan niya kaya guti-gutay na basa na may ba ng 11 sulod sa maong libro. O sana ka leksyon alang ka natong tanan di kita muhusga sa tao base sa atong nadungog, sa atong nakita. Gusto niyo kailag yun, ang tao, makikistorya ka. Know him or her intimately. Nga na ba na siya? Kaya nga itong mga perception, di gina, sakto. Ka na si Juan. Labi na itong initial perception sa katao, kanang pariha na, sa puton, stricto. Pero kung may mo nang mailan siya, buutan mo rin na siya. Muna atong leksyon, we should know the person personally before we judge her or him. Kaya mo yun na, mabayas ta. Nabayas na ganito. Ato na siyang ibutang sa box. Nga na anak ha, di na ka pwedeng magbago. Sayop kaya na. Biktima si Jesus anong prejudice bias. Sa iya mismong katauhan, sa iya mga paryente. Kung nabiktima siya, mabiktima siya ta, o makabiktima ta siya sa uban. Ato na silang mahusgahan, o pag kailan nila, husgahan na dahil ta. Never judge the book by its cover. Manindo kita, ang Diyos Amahan, naglapit ka nato, nga mahimo iyang mga alagad, alang sa pagsangyaw sa mayang balita, sa kaluwasan. Magampo kita alang sa grasya sa pag-ila sa dignidad sa atong misyon ug alang sa atong gikinahanglang usog sa pagtuman niini mayon kita Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami.